akong nagpasalamatan ang Ginoo kay sa among sitwasyon nagigihikap ang kasing-kasing alig sa pagtabang namo bisan sa kusog. Nakaingon ko sa nalipay ko ba nga kanang nahuman na ang ako ang murag nakaingon ko problema kay lisod kayo nga magkupot ka makaingon ka ba nga nakay responsibilidad gikuptan gani dili masayon sayon pero gipasalamatan ako ang Ginoo kay tanan nga akong gipangayo niya gipabati gid niya ang iya yung presensya nabati gid nako kung unsa ka maayo ang Ginoo bisan pa man sa sitwasyon nga makaingon ta dili maayo pero nagpabilin siyang maayo sa kinabuhi namo kung gipasan ako na-appreciate nako tanan kung wala guro mi kuha igtipik sa kinabuhi sa among kon wala ko na nakuan nga dira day nimo makita dili mas dako pa di ay og bililhon pa ang kanang presensya sa usa ka tawo gani di lang kay makaingon para nako makaingon ko sa di pa guro ko Kristohano murag priority makaingon ta ba mas gi-appreciate nato ang financial pero sa katong sitwasyon na nakaana ko grabe na appreciate nako day ang gibuhat sa atong kaigsuonan kanang kauban nato sa simbahan tanang tabang nga ilang gibubo nga pag gigamit sila sa Ginoo sa pagtabang grabe akong gibati ang kalipay nga kanang lahi ba nga kalipay nagano ko salamat Ginoo kay bisan pa man sa among sitwasyon wa gid ka ni biya nagpasalamat ko sa Ginoo nga gitagaan ko kusog ba nga tagaan ko kalikon gitagaan ko ganang murag nakaingon ko sa tungod sa gikuptan nako nga responsibilidad ni barog ko nga isip Kristohanon ba nakaana ko nga gibarugan nako kung unsa nga ako ang pagtuo nagpasalamat ko sa Ginoo kay sa ako ang kaliwat walay ni babag ni puro sila ni uyon ba nga kay bawgig ko nga pag ingon nako nga magpa-service ko ako hunahuna nga kinira ba akong mga sa akong kaliwat kay kada laging ingon kung unsay namatan pakamatyan nya ko maglistod ra bagi ko ani kay kanang unsa ni kanang musuki ba pero nagpasalamat ko sa Ginoo nga walay pagsuki pag ingon lang gay nako nga mag kanang pa-service ko yung sila unsa man ikaw ikay bahala o ikay kuan ako sa igsoon siya yana pud siya sa akong iyan di man ta ngayan makuan kay Ginoo ra pud si Ginoo ra pud ilang gisimbahan ko la unsa di pagtuni mo na unsa di pagtuni mo dong unsa di among gisimbahan mo to naingon ko ning ko nagpasalamat gid ko sa Ginoo nga murag na ang ilang huna-huna ba wa bitaw nila kanang kung usara murag ilang gi kung murag nakaingon ko ba nga kanang grabe ang Ginoo walay imposible gid basta siya na magpanglihok kay walay ni balibad nya murag ako sad murag nibati ko pangusog nga ingon ana kay unsa goy imong walay kapuslan ang imong pagtuo kung dili pud nimo ibarog ang imong kaugalingon mo na nakaana ko nga salamat Lord nga bisan pa man sa kato nga nakita nako ba nga ako murag nang limbasog pud ko usa nga gitagaan ko nimo kusog kalig-on nga pagpanglimbasog kung unsay akong pagtuo nga ako gyud gibarog kay sayang ang atong pagtuo nga di pud nato mapabarog gani bahalag sa kanaan ko bahalag maminaw sila sa di at least maserbisan nga ato ang pagtuo magamit unsa may atong pagtuo di ato ang ipabarog nagana ko salamat Lord sa tanan sa among sitwasyon kanang kuan ra ang amuang kanang nahuman ra nahipos namo ang amuang patay nga walay mga kakulian nya nagpasalamat ko sa Ginoo nga bisan pa man nga lain ako ang pagbati murag nibati ko og pagpugong sa kuang kaugalingon nga di lang gyud kay lagi wa ta kahibaw sa kuan mahimong samok na ba nagpasalamat ko sa Ginoo sa tanan sa kusog pasalamat pud ko sa Ginoo nga kining mga igsoong GB nga naabot diri no unta kini magapadayon adi gid kay unta kini magapadayon hangtod sa katapusan nya ako pong pasalamatan ang Ginoo nga sa umaabot iyang ihatag nga ako ang gipangayo mapundok man ang ako ang mga igsoon sa umaabot nga unta ihatag niya ba nga ako ang gipangayo niya nga kung ako pong gikuptan nga tanan man kaliwatan madamang gid mo ginay ako adyong gikuptan nga tanan madana ko diri aning kanang simbahan na tanan akong ipasalamatan Ginoo sa kabaskog sa protection kanunay sa matag adlaw dungog og himaya akong ibalik sa